afternoon. Ay, good afternoon. Sige live eh. Oh, isa nga eh. Ikan kay nabalik ang ECQ, no? Kaya doon na yung mga kapulisan, sa staff, ikan sa kauluhan, nga gipadaan sa Presidente Duterte, wanang higpit karon adri sa Dakay Subo. O ini nga naitabo, may gana nga pagbalik sa ECQ. Okay, dyan na imong nakontak. Okay, atong paminaw si usang sakop sa 70 Adventist Defender, Brad Jerry Laig, ba ay buntag o to? May udto. Klaro ba diya? Araw kay ngay mong tingog kay gigamitan gikanamo og kining equipo nga dito magpad. O daga karing adlaw inyo karon nga oras no di Bradsok aron isgutan og unsay topic ninyo din ato sa patiyokos Bradsok para kamo gimagsabot. Oo. Mahing hapon panabuntag. Hapon na dero. Wala na pasado. Ya akong briefing atong mga higala mga bisinaminaw na to. O sa akong suod nga amigo higala nga dugay na. Talis ka. Diya masan siya residence talise. Si Brad Jerry Laig, greeting to you. Yeah. Welcome sa atong mga kapangog kanimo. Get a real-time bird's eye. Sa pag-engage mga pagtutunan. Ito is abot sa atong dalawa. Okay, usa may topic dito Bradsok nga inyong isgutan og uyo ba sa Laig ani no sa topic nga isgutan kay kani adto sa aging domingo nga wa padayon yung debate katong nga pamatud-an mo yang adlaw ipapangay domingo ba no? Ito na sa mga Sige, go ahead. Okay. Dialogue or friendly discussion, may alternative doon nagyapo indicative, doon nagyuitima. Ya kay alternative mo ko muning tumatudan ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa semana, mao ang gibalaan sa unang mga Kristohanon isip gipuli sa ipapahulay ikapitong adlaw nga gipahunong sa Ginoo sumala sa Biblia o referensya. Ako yung affirmative nini, ako lang yung basahon ng mga roles kay sa simunsang duwa. Ipabalik ko no, bro. Nang iya gipasabot Brad Jerry Laig iya pamatud-an nga ang unang adlaw mao nay adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia o referensya. Unang adlaw. Oy adlaw igpapahulay suma sa Biblia o referensya. Adlaw. Paminaw kay si Bradsok iyang basahon ang iyang team ha. Sige. Ang pagbasa. Ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa semana, maong gibalaan sa unang mga Kristohanon, na mo'y ipuli si papahulay ang ikapitong adlaw. Nga, ipahulong si Ginoo, pero naagya po sa kalendaryo, kaya manapukan sa kalendaryo, sumala sa Biblia o referensya. Kaya ako yung afirmatibo, kaya itong pinanggag suod nga higala si Brad Eric, laig mo'y negative. Pero sa rin pagkamong komentaryo sa tema, ako na ipibawado na yung rules. Nagurhag, kabarog. Ang unang barog, so haraman ni kabarog, ay din man na itong oras, 10 minutos. Kada usa na ito, 2 kabarog, 2 stands. Kaya human sa matagbarog doon ay 5 minutos nga pangutana. Oo. So, what nga kining rule, dili mo salga samtang ang nagsulti wa paghuman sa iya bang 10 minutos o sa iya bang kining kubag sa pangutana. Kaya kung doon may reklamo sa matag butyag nini, patagad sa moderator. Kaya walay personalay, John Jerry. Kaya why school sa lang timas pagkakaroon kay ipapahuli itong isgutan, ito mag-isgut sa purgatorio matulog ng iglesia. Kung ang pangutan categorical na matubag sa tubag nga o dili, gusto ba o sayo, o ang nga itubag. Ang mangutan na dili mo komentaryo sa panahon sa cross examination. Ang mangutan na ito, pero pagka larga siya sa mga komentaryo man sa cross examination. Kaya tapos, anyway, usak ka minuto ang pangutana, usasan ka minuto ang tubag. Kaya tapos sa pamahayag o pangutana, tapos na, 2 ka barog,
dunay rebuttal. So dunay mga 5 minutes, rebuttal. conclusions. 5 minutes, no? So, hindi yung dunay mo yung mga 2 minutos. Pero normally, 5 minutes nga ito. 5 minutes. Oh, mas may 5 minutes na. So, mo ni ang akong tanya o giandam sa lugay ng kahinaman atong nangahigala sa namin ko sa nagtang barangay sa balik sa ilang kandiya pa sa Jiri. Kaya oras sa atong barangay. So, we are close and very good friends. So, we can discuss this without any somewhat personal. So, yung mga dili kayo may komento na kanina. Tulos kini ito to 6-0 may galaon na pag sinubagay kamangkin. Okay, nakopya mo sa Bradley Like. Ay, balik kay wala ko kuan. Baliw. Atima. Ang unang adlaw. Ako kinayon na. Okay, na yan. Pamina pa rin. Ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa semana, ang gibalaan Asa? sa mga Kristohanon nga mo'y puli si papahulay Isa. Ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa Ginoo. ang adlaw sa Ginoo, ang unang adlaw sa semana, O simana. Unang adlaw sa simana dayon. ang unang mo'y gibalaan sa unang mga Kristohanon, Maoy gibalaan sa unang mga Kristohanon. sa unang Kristohanon. Okay. So, mo ni ang tima niya, mo ni ipuli si kapitog adlaw gipahulog Maoning puli sa adlaw sa ikapitong adlaw. itong kapitog adlaw kay kapahulog. Kapitong adlaw nga igpapahulay. Kaya akong baruganan, inaglan na lagi sa balang kasulatan Okay. mga references. Okay, kuha na mo Bradley Like. Balikon ako ha, balikon ha. Balikon ako, mao ba ni? Ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa simana, mao'y gibalaan sa unang Kristohanon, mauning puli sa ikapitong adlaw nga igpapahulay. Mao ni, Bradsok. Yes, Okay. sumala sa Biblia o references. Sumala sa Biblia. Okay, kapita. O siya, nakasabot na ba sa Mautima, no? Oo. O diya, ato lang paibaw kung kung say topic di Bradsok or unsa may yung tema, dili mo mag-isgot og laing topic. Kuha na gyud ang mao nga tema o inyong lalisan o diya ang imo kini nga gibuhaton kani ka website magka mao ang pagpaguba sa kini gipabarog ni Bradsok o diya si Bradsok o patindog yun, no? Sa iya kini gipabarog. Oo. O diya dunay 10 minutos. Dayon dunay cross-examine 10 minutos gyapon. O diya, ako sa examen, 5 minutos lang. Okay, 5 minutos cross-examine. O niya, sa laing sunod na po, ikaw na sa negative side, 10 minutos. O niya, examine na kariparsok, 5 minutos. Hantod mahuman, kining maong debate. O niya, sa katapusan, doon ay rebuttal ng tag 5 minutos. Oo. Okay. Magmuna ang negative na. O, mga balaod sa debate no, diri sa atua. O niya, ato lang sugdan, baris diri laik, pero sa dili pa, kay basig na kay Minsay una. Sa ato mga sukitig kuminaw. Bradley Like. Bueno, mga kapaglao, mga kaigsunan, live na karon sa Facebook. Niya na karon ng kahinaman sa mga tao nga ilang sundan jud o gamadayon bang debate karon nga alauna. O karon niya na nakasinabot namin ni Bradsok. Ay man si Bradsok kay mga professional nga mga debater, masig paminaway mga kapaglao, no? Karon naghantag na minaw karon na bro Danny Kugtas ato nga gi-abi-abi sila tanan nga mamati lang sila sa pag-ayo. Ato klaron ang tema, ang unang adlaw sa semana mao'y adlaw ipapawlay sa unang Kristiyanos ba sa mga unang Kristiyanos. Dili na raw. Sa unang mga Kristiyanos para ato isulat para isulat bro, isulat. Mo'y gibalaan sa unang mga Kristohanon na puli sa pitong adlaw. Okay. Nga supay na to, nga puli sa ikapitong adlaw na ipagpawlay. Nga puli sa ikapitong adlaw. O, para din na gini mo kaikas ang mga nga puli sa ikapitong adlaw na mao. Ang adlaw ipagpawlay kanina to.
Na mao ang ikapitong adlaw nga maoy ipagpahulay kaniadto. Maoy pagpahulay kaniadto. Okay? So, ano na siya? Pahulay kaniadto. Okay, adin ani ni mga kaikyas ang tema kay ato na naman gisuwat o nagakabo mga suki tigpaminaw labi na gyud sa asa ni maabot ang signal sa DYCM labi na karon nga giatangan yun ang maong nga debate no sa dugay ng kahinaman o kaniadto mura o kanunay lang mapuspon. Pero karon si Jerry Live mga igsoon mo ni giilapon nga debater sa simbahan sa 70 Adventist no o sinaligan kini siya nagkaibaw na lang kanya si Bradsok ilapon siya nga maoy ilado sa tanang mga debater national advisor sa Catholic Faith Defender o ilado pong kaayo ni siya sa bisan asang suok sa Pilipinas gani sa ubang mga nasod na dunggan na po niya pangalan no o niya Bradsok ato na tagalig tagaan tag 10 minutos ang imo kining pabarog di atay orasan diri Brazil Live dili lang tamag kwenta no Okay. okay Brother, Okay. di naman si Brad Rian sa Kabaptis. same one Moderator. okay pwede po may moderator ako timer Oh, may sige Brad okay para Bro. Mayo nga ikaw moderator. Ikaw mo moderate. Siya katong usa mo mo timekeeper. asirian mo yung timekeeper. Oo. Sige, ikaw na lang yung timekeeper. Ako lang yung moderator, no? Ikaw na lang moderator kay kuha maganang amigo mo ta. Sige, din mo amigo mo tatanan, pero ang ato karon nga pasabot sa ato nga debate, dili ni nga nag-awang ta sa ato nga personal, kundi naga-tuki ta kung asa ang kamaturan. O bitan sa programa gingan kini ang kamaturan kay atong pangitaon asa gyud ang pinaka-insaktong kamaturan. Okay? Okay, ato nagsugdan. No, Brad Rian, inanay ko po. Kay mga tagya o ganing notisya sa ato mga debater kung kanus sila magsugod. Go ahead. Di mo klaro ang tingog niya, bro. Maklaro. Iyon ko no. Kana klaro na, Brad Jerry Light. Di mo klaro, may pa imong tingog, klaro kayo. Ano na? Klaro, Brad, ato ipaayo sa ato nga master doctoral. Aliyon ko, kaya ato ning tanawon may gala para kuan gini, magkapariha gid ang among tingog nga badunggan dito. Baylo ko mo microphone. At tagilan kaya ato ako ba diri sa operator karon diri sa kuan, i-arrange na ang wire sa ato nga engineer diri para gipulihan ang wire ngadto sa microphone diri para imo ging mapati ang imong amigo. Kaya kanunay pud nimo nakadebate no? Oo. Sige. Ako pa mo kadebate ani, sige lang kay schedulean to for. Sige, Brad Rian. Hello, mayong hapon sa tanan. Tara. Sige. Okay. At asa klaro, Brad Rian, ha? Mabuyluhan lang so kay Tingog gi Brad, kung okay ba di masulod yung tingog. Sige. Okay na, Brad Jerry, klaro nga kung tingog. Buylo he Brad Sok kay para nga bahala og magkinaunsa. Buylo he. Maklaro ba nga kung Kana klaro kayo. Klaro kayo. Okay, kani maklaro sa Okay, klaro na. Sige, go ahead na. Sige, go ahead. Pasok. Mukhang 10 minutos na pabarog karon. Unang magpabarog si Bradsok Fernandez sa Catholic Faith Defender. Bradsok, salamat kayo sa Diyos nga mag-ahong Espiritu Santo nga itong maglalamdag, di man nako kundi sa ako sa katpa. Ang unang buot ko nga gislutan ang Genesis 2, versikulo 2-3, nga ang Diyos nalangin, nagbalaan, kung nagpahulay si Kapitog Adlaw. Pero kining gislutan ng Kapitog Adlaw, sumalas mga biblical scholars, English Encyclopedia Volume 10, page 604. Page 604. The seventh day implies one follows in a group of 6 days, while the seventh day is Sabbath, no fixed day of the week intended. Tayo kalagi kalendaryo niya ito sa pag-kuman sa maglalang sa Ginoo, so bisan gibalaan niya, paulayan. Kung ipanalangin ni ikapito, kuman siya pagtrabaho, why fixed day, pizza nga ipasabog. Manyamyabot ang panahon nga natong Ginoo nagpahayag sa Exodus 20 o sa Matasunsy nga man sa kadlaw sa pagtrabaho, ikapitong adlaw ipapahul.
Kaya, mato ta sa Mateo 5:17-18 na si Jesus ningon nga yan ito dili aron pagbungkag sa kasubuan kung dili aron sa tuman. At kung gisugo sa Ginoo nga dunay unong kadlaw nga pagtrabaho ikapito kadlaw mao ang ikabuon ikan to punong to Ginoo. Pero dunay iya sa tao mao ang kang Moises. Mabasa na to sa 2 Kronikas 8:13 nga may tungod sa adlaw ng pagkaulay sa tulumanon ng sugo nini ipaygayon itipilo ng Moises. 2 Kronikas 8:13. Kunya, sa maong ipapahulay nga sumala sa libro kaya ako ang tawag o nga sa sinugdanan, Rodin's Encyclopedia. Sa kasinugdanan ng ipapahulay. At the later period, the simple Jewish law, Early Age, was added to by tradition of elders until the Sabbath became burdensome and some cases lawless. And it was against this that Jesus said himself in his teaching and hearing. So, sa Rodin's Bible Encyclopedia, or concordance rather, nagigila sa Harvard University na Talamdon. Kanya itong sugod pa, yano na kayong ipapahulay sa mga Hudiyo, pero nadungag kini sa tradisyon sa mga katigwangan, ang ilang ipapahulay na himong bugdaan, na himong kayong tinuang. O ni po kanili ako, it was always. Yan, ining mahina, mauning isupak niso. Pero katong balaod sa Diyos na doon, unong ka lang mapahuay, ikapitong ikas pagtrabaho, wa na niya supakan. Kaya, samtang, doon na sa ating mabasa nga, mao'y nabatasan ni Jesus at daong papahulay pagsuod sa sinaguga, o siya, ito ang himo sa pag-apli sa kasulatan o nagtudlo sa mga tao. Ngayon itong iyan, ihimo o nabatasan. Pero kining pong nabatasan, dili sabton nga mo ay ipapahulay ni Jesus. Kay lagi, sumala sa Mateo 26:55, kada adlaw si Jesus o suot sa templo aron pagpanudlo o iyang nabatasan. Customary of Christ. Di na itong sabton nga kada adlaw ipapahulay kay Jesus kada adlaw man. Yan, isuot sa templo aron pagpanudlo. Kanya, sa Lucas 4:16, ang Panginoon na batasan ni Jesus pagsuot sa sinaguga sa adlaw Sabado, batasan sa panudlo. Kaya atong sang nabasahan, buhat si Sibidos, nga si San Pablo, isuot sa sinaguga, ingon nga iyang nabatasan. Pero sa buhat 18:4, ang batasan nga gisutan o nga si San Pablo sa kada Sabado, nanudlog na kikarong nga Diyo nga nisupak sa pagtulunan atong Ginoong Hesus. Kung mag-iskuta sa pining Bluetooth ready. Bluetooth connected. At sa kaniyot, at imo nga like. Hinay, nagkahinay ang tingog, bro. Igsoon ba ato sa pamutong ganyot ha mo tawag kay naputol mga igsoon kay hinay ang tingog ni Bradsok. Ato siguro ang microphone mga igsoonan. Hello. Bulan mo ang unang adlaw simana o adlaw ipapahulay. Unang mga Kristiyano, pulis unang adlaw ng ipagpapahulay. At sa natin ni, Bradsok Brothers. Asan, balikan, Brad Silay.
Oh, sige, sige, sige. Padayon, sige, balsong. Pwede. Ngayon ko, kung may katarungan nga, anong nagpapuriya na matupad ang province, pahay po sa referensya, katunggan na ni Brad Jerry, ang pagligyan ng Ginoo sa kasinukan ng inanura ang tulumanok sa pagkakas pero was add to the rules and hindrance nga nahimo kinigbugan o nahimo ko ganing some places president. Kaya, sa may nakaingon, ay na minute. Ang nakaingon mo nga ang mga gulay sa mga uliho kanito na tungagan mato sa Croden. Croden concordance. Kung kaya ang Biblia nagtugan na to siya sa 12 sa sipan o ng Bible ganun ay bukna. Kada tungagan ng mga ibok ng mga balaod natutuhan sa pagpasi sulod 12. Yan nining mga balaod nga nahimong buga tumanon sa Exodus 21:15 at yun ang isang kinsa nga magabuhat sa adlaw ipabahulay. Exodus 25:3 patyon ang maghaling og kayo sa adlaw ipabahulay. Jeremias 17:21 Jeremias 17:21 way pas ananon adlaw ipabahulay. Iya way mangutlog uhay o mo adto sa kauhan ako ng salam supa sa ipabahulay. Mateo 12:1-2. Iya mga apostoles naghimo niya. Ang idiliusap ang panambal yan ang adlaw ng ipabahulay. Jesus nag-ayo sa kabuta tuluhan Lordin atos versikulo 9:14 sa San Juan. Siya usap imuha yung pagbubuds o iyo na nanambal sa iayo niya ang butas pagkabuta. Yung sa Juan 5:18 San Juan 5:18 bakul kaya hindi pala ito. Iayo niya. Supong kayo mga iyo kaya iayo niya atul sa atlay pagpulay. O niya ipapasaan pa din niya sa iyang mga hapulo mga butang dito o matako kayo kalikutod sa mga iyo. Dahil paglapas managihim wala sa so tampak ang argumento sa mga Diyos paglapas ingon si Jesus wa de mo ibaw ang tutkaron at lawa nga akong amahan buhat usa ako nagbuhat. So klaro kayo nga kining maong balaod wa nakatuman o si Nehemias 13:18 so nag-ingon isa ng inyong mga amahan wala katuman sa maong balaod sa pagpahulay. Ezekiel 20:21 bisa ng inyong mga anak way nakatuman sa maong adlaw sa pagpahulay. O tungod na kita o klaro ni sumpaya ni sa ini province as Sabbath. Just a minute. After ascension of Jesus, the disciples meet on first day, and the Gentile Christians celebrated only the first day of the week as the Lord's Day, a celebration of the seventh day Christians was finally abandoned. Yan sa concordance, o kinawan nikipunsa ni sa kong legal na ganinitin po, na to, na ba'y mga referensya nga authentic nga mo ligar ba ni ini. The Lord's Day. Ang nga si San Agustin Martir sa karaang panahon sa 2020. On Sunday, a meeting is held of all who live in the cities and villages, and a section is read from the memoirs of the apostles and the writings of the prophets. The Lord's Day, immediately was the first day of the week. Acts 20 verse 7, Revelation chapter 1 verse 8. The day on which Christians meet for worship and commemoration of the Lord's Day resurrection as the seventh day had been given and as commemoration of creation, and the first day was set aside and took place in mind of the story of resurrection. 20 seconds. Lastly, matod pa sa referensya nga kung ipamasa, kining halis Bible handbook, it's
763, page 691, ipahulong na ang adlaw Sabado o ang sa pagpahulay, ikapitong adlaw, ilala sa paggamit o buwan nga Saturday, ipahulong o pulihan sa mga Kristiyanos sa unang adlaw sa simana. Sumal sa referensya na ito iba. Salamat. Okay, salamat kayo, Brad Sok, sa imo nga 10 minutos sa pabarog. Aga maoptima ka imong ipabarog. Ako nag-adlaw sa simana, maoy adlaw ipapahulay sa unang mga Kristiyanos, puli sa unang adlaw nga ipapahulay. At ang tagaan og 5 minutos prosik sa amin, si Brad Jerry Laig. Brad Jerry Laig. Mayong hapon, Brad Sok. Ay, hapon, Brad Jerry. Maklaro nimo, Brad Sok. Klaro. Ang imong tema nga gipamatudan ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa simana, maoy gibalaan sa unang Kristohanon, maoning puli sa ikapitong adlaw nga igpapahulay nga mao ang pahulay kaniadto, sumala sa Biblia og referensya. Mao ni imong tema, Brad Sok, di ba? O, yung tema na to. Okay, mo'y tema. Imong gipamatudan ang pangutana maone. Kining imong tema nga gipamatudan na Brother Sok nga puli ang unang adlaw sa simana. Ang pangutana, nagsulti ba si Kristo niini o ikaw rin nagsulti? Tubag. Ay, nagsulti mo ang mga apostoles, mga tinunan ni Kristo, mala sa 1 Corinto 14:37, San Pablo ningon, ang akong sulti dili ako suko ni Kristo, Hebreo 4:8, yung San Pablo ay kung si Jose o si Jesus naghatag ng mga kapuklayan, dili na unta mag-supply ng adlaw. Kaya nagpapilit pa ba, ano na ipapaulay ng adlaw. Kaya tumabasa sa Sunod pangutana. Sinabing ito sa 26, noong mabanhaw si Jesus, noon na ito, inaada sa magbigong o mas pagampo o sirado ang lawak, sila yung trabaho. Hello, Brad Sok. Okay, go ahead, Brad Jerry Laig. Brad Sok, ang pangutana, wa ko mangutana og apostol, ang akong pangutana, Brother Sok, nga kining imong tema, kay imo maning gisulti, imo maning nga gipamahayag, ang pangutana, nagsulti ba si Kristo niini o imo ra ni? Kung ingon kag nagsulti si Kristo, sige, basaha. Ang cluster ng unawan, no? Kay kung sa tulong akong amor, iswat, hindi akong sugo. Ang ito yung 4 Kusgi, tingog, Brad Sok, di maklaro. Ha? Ayon to ka, tuloy, kaya tawa, sumala sa kong basa sa diferensya, kung nag-adlaw ng ipaunayan sa every Christians, o na nga, natupangin mo kong tala, kaya nyo sa Pablo na kung ipamunong li ako, iya ni Kristo. Kinailan mo tuutan sa Pablo, wa siya namakap siya, o kasi ang responsibilidad, kaya siya, nga kung ipamunong li ako, iya ni Kristo. Okay, next question, Brad Jerry Laig. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, nagsulti ba si Kristo? Ingon siya nga si Pablo, pasabot, wala magsulti si Kristo. Sunod pangutana. Ang pangutana, Brother Sok, ang pangutana kay si Pablo, nagsulti man kaha niini imong gipamatudan. May sitas ka ba, Brother Sok, nga kining imong gipamatudan yang unang adlaw, maoy puli ni Kristo, sulti ni Apostol Pablo? Tubag. Ang akong ikatubag din Testamente, sa Pablo, nagsulti sa mga kamaturan, o sa mga apostol, nagsulti sa kamaturan. Palikon ako, nagkadagipulti sa apostol, hindi na. Ikan din Kristo. Iya, ingong din ang palang ito sa yo fui en el espíritu del día del domingo y hoy detrás de mi montaña o como lo quitan. In English, I was worshiping on the day of rest when I heard a loud voice
behind me, like the loud sound of the horn. So, kanang gingon ni San Juan Bautista sa Revelasyon. Nga, nadiha ako sa Espiritu, at ikaw Domingo, yaluyo ka na ako, nagkadungog ko kusog na tingog sa mastong kita. Ang sa English, I was worshiping on the day of rest. So, the meaning of that the first day is the day of rest for the Christian, as manifested by St. John in Revelation chapter 1. Builohe sok, builohe Brad Sok, imong tingog, builohe. May tungkol ang bata. Literal translation Kana. of the Bible. So, ang akong tubagi by mga nato natin sa ibig ni Kristo, pero kusan paminaw antikpama ni Kristo na mao ang iyang mga apostoles nagsulti rin. Natubagi mo mga. Okay, next question, Brad Jerry Lai. Ang ako, Time na. Ang kwan. Ikaliting yung patatay ng tingog ka. Yeah, pero mawarning ka o kakatitik. Hindi pa matapos, okay? Okay, wala, nahuman naman ang siguro ito sa sabi ni Brad Jerry Lai. Yan sa nagpabarog, maikson o sa makugatima nga mao si Brad Sok Brandes. Ato nagtagaan usap sa iya ka Gisinoto si Brad Jerry Lai. Sakop sa 70 Adventist sa iyang paginay sa pamahayag. Fernandez. Go ahead. okay, daghang salamat mga kapaglaw, mga kaigsunan, mga higala namo nga mga RCC. Iyang ipamatud-an mga kaigsunan niya ang adlaw sa Ginoo, unang adlaw sa simana, mo'y gibalaan sa unang Kristohanon, maoning puli sa ikapitong adlaw nga mao adlaw nga mao ang igpapahulay, nga mao ang pahulay kaniadto sumalas Biblia o referensya. Mo na nga akong gipangutana si Brad Sok kay iya man gipamatudan sumas Biblia. Ang akong pangutana, nagsulti ba si Kristo? Nining tima niya nga ang unang adlaw mao nay puli. Ang tubag niya si Pablo. Gigukod nako ka si Pablo. Si Pablo nagsulti ba usab? Nining imong tima nga ang unang adlaw gipulihan na og ang ikapitong adlaw gipulihan na og unang adlaw. Mo na nga daghang pamahayag niya makigsunan pinadeg uno Gs, daghang pang iyang mga pamahayag. Pero ang punto sa pangutana, nagsulti ba si Pablo? Nga ningon si Pablo nga ang unang adlaw mauna nay puli sa igpapahulay. Kay si Pablo nagpahayag man sa Hebrehanon 4:4 nga ang Dios mipahulay sa ikapitong adlaw. Lisod man sab mga kapaglaom no nga duha ang gidapigan ni Apostol Pablo. Nya moingon po si Apostol Pablo nga ang unang adlaw sa simana gipahulayan pod sa Dios. Wala kay nabasa din ha nga ang unang adlaw gipahulayan sa Dios. Sa mao nga mga bersikulong gigamit ni Brother Sok, wala siya nabasa nga ang unang adlaw sa simana maoy puli sa ikapitong adlaw. Wala siya nabasa. Ang iya lang gipamahayag mga kigsunan kay naalagi kunoy gibato, naapog kunoy kun maglapas gipatay. Dili man na mo'y punto. But pasabot nga mas maayo ang mutuman kaysa maglapas. Kung si Kristo mga higala sa bag-ong kasabutan matud pa niya wa man na magpasabot nga ni pahulay si Kristo kay tanang adlaw man siya mosulod sa sinagoga. Pero gilitok gyud sa Biblia nga batasan ni Kristo ang pagsulod sa adlong igpapahulay. Iya ginang batasan. Unya daghang mga Katolik depender nga nag-angkon nga kay Hudiyo manggod si Kristo. Mao na nga nagpahulay siya kay Hudiyo man siya. Tinuod man na kay sa Roma 3:1-2 klaro man na diha. Bisan asa bisan din unas tanan ang pulong sa Dios gitugyan niya sa mga Hudiyo. But pasabot atog yung maaninaw mga kigsunan nga ang adlong igpapahulay ginatuman sa Hudiyo kay mao man na ang mga misyonary sa Ginoo. Kini nga mga Hudiyo sama nila ni Apostol Pablo ubang pang mga apostoles. Mo na nga akong gipangita din kay base na lang tuod nga naagyo gipuli mga higala. Kay may problema ang pagbantay og unang adlaw kay diha man tagikan. Pero ang problema lang ana kung nagpamatuod mga higala si Brother Sok unya bana-bana ra gihapon dili man na pwede mga kaigsunan. Kay ngano man
iya manggipamugatan din nga, matod pa niya nga nanambal si Kristo, pero gisulti na ni Kristo. Mateo 12:12, nga matod pa mga kaigsunan, sa Juan 12:12, nga ang pagkamaayo o ang buhat nga maayo sa adlaw igpapulay, ilabi na gyud sa pagpanambal, uyon sa adlaw sa igpapahulay mga kaigsunan. Uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw igpapahulay. Mao na nga akong gisunod ang iyang mga teksto, walay gipahayag mga kapaglaom nga gipulihan ang mga kaigsunan. Kay gipulihan na kung maon ang gipulihan na dili na unta nila ingnon mga kaigsunan nga ila pang utrohon, no? Nagpasabot mga higala nga wa gyud magsulti ang Biblia ni ana nga pulihan kay sila na may nagdesisyon sumala sa Catechism page 50 nga matod pa mga kapaglaom nga matod pa din nga which is the Sabbath day. The Sabbath day is a Saturday. Ngano man nga inyo mang giobserbahan ang Domingo, nga Sabado man ang maong gipahayag ang tubag tungod sa iglesia sa Laodicea, Iglesia 336 AD. But pasabot kay kung dunay pagbalhin nila ila nga gibalhin, nagpasabot ang Biblia wala nagbalhin. Kay kung gibalhin pa sa Biblia mga kapaglaom nga ang ikapito pulihag Domingo, dili na unta nila balhinon pa. Nga maoy katumanan mga kaigsunan sa Daniel City 25 mga higala nga dunay mag-usab sa kasuguan. O kining tao nga mag-usab sa kasuguan mo ning taong mapasipalahon, mo na nga adunay tagna. O kakana mga kapaglaom na sayra na ni Brother Sok. Sayra siya na kay dugay na siya nag-ukay sa Biblia. Nga ang adlaw igpapahulay wa gyud ni matandog mga higala kay wa man gani magtugon si Kristo sa dang mikayab siya sa langit. Nga mingon siya ay moadto na kog langit ha. Bayawon ako karon. I-remind ako ninyo nga ayaw gyud mo og bantay anang ikapitong adlaw kay unang adlaw na. Nga na ba? Wala man si Kristo nagsulti ni ana. Kini kong mga pagsimba mga kapaglaom, no? Kining mga pagsimba, wa man tay problema sa mga pagsimba kay tanang adlaw pwede man ta magsimba. Ang ato lang ba kini nga akong gipangita ni Brother Sok mga kapaglaom, mga kaigsunan, kini ba nga ang unang adlaw simana nga mo'y puli sa adlaw nga ikapito. Muna akong gipangita kay warag concern po ko kaayo ani ba nga basig na naa ba kay atong klarohon ni mga kaigsunan, ato ning klarohon mga higala kung unsa gyud ka tinuod kay iya man gi-specific dinhi nga ang unang Kristohanon maoy unang nagbalaan sa unang adlaw simana nya mo ni puli sa ikapitong adlaw. Og ako ning gihiling og asa na ni Brother Sok ning puli nga gipulihan ng ikapitong adlaw nga kon asa ni dapit nimo nabasa kay Ibranon 4:4 nagpahulay pa man ang Dios sa ikapitong adlaw. Mo na nga ato nga giklaro mga kahigalaan. Pasensya na mo mga higala tungod sa kakusog sa ulan dire, no? Pero madungog man ang akong tingog. Ang problema lang karon ko madungog bang tingog ni Brad Sok tungod sa kusog sa ulan. Kini lang nga nilang mga higala. Ako nga giukay mga kaigsunan. Kay kanang Ibrohanon 4:9 nagpabilin pa ang kapahulayan nga mao ang adlaw ipahulay. Onya kung moatras ka nagtudlo siya glaing adlaw. Kay kung dili nimo masabtan sa bersikulo 7, magtudlo siya glaing adlaw. Wala siya mag-ingon mga higala nga magtudlo siya glaing igpapahulay. Klaro ha?
Unya, sa Diyos nag-ingon, nga ang si bisan kinsa nga magasunod sa Dios muundang sa iyang pagpamuhat, maingon nga ang Dios miundang siyang pagbuhat. Way lain nakasunod ana higala kay ang Iglesia Katolika wala magundang kay pag-uli ana trabaho gyapon mga kapaglaom. Wala akong giyangyo sa moderator diha nga si Bradshaw i-monitor ninyo pag-ayo Mr. Moderator nga ang microphone niya maduol siyang bakba kay usahay malayo no. Dili na niya mamatikdan mga higala. O na nga ipaduol gyud kay di maklaro bisan nag-comments dinhi ang amo ang ato nga mga tigpaminaw sa Facebook nga di gyud maklaro kang Brother Sok. Mo na nga ako lang gihangyo ang naa diha nga i-monitor lang yung pag-ayo kon aron nga madungog gyud ang iyang tingog no kay unsaon paghatag minsan Brad Sok ngadto sa kadaghanan og di padungog iya tingog no. Ako lang gihangyo mga kaigsunan kay basta peligro ha. Klaro niya din mga higala nya pinduti lang ko ninyo og pila na lang kaminoto. Matod pa ni Brother Sok si Kristo mian ni himanggod na din his kalibutan. Unya Mateo 5:17 wala siya magbungkag kundili gatuman. Bot pasabot mga higala nakasumpaki nang gigamit ni Brother Sok kay pagtuman man di ay ang gianhin ni Kristo apan ang iyang ginabasa dito may gila pa si Kristo. Unya Time na Brother Ilaik, no? Time na ang discutos. Okay, oras na. Okay, ang oras na. Okay, kusog ang ulan dre, pakusog lang tingog ni Brad Sok Mr. Moderator. Itay kinis microphone, no? Ang paapala to ato dito microphone para imo kong padungog niya kay sa tanan ako akong kamugamit sa dito. Okay. Kusog ang ulan dre. Sabi sa ego kinig pagkakay sa iyang niya. So, iba ko lang ito pa pag-ayaw sa ito para muna kay kusog yung nagkuha dito sa Mindanao. Okay, ato nagtagaan, 5 minutos si Brad Sok, pag-isnabi ni Jerry Laik. Kusga Brother Sok. Akong mahutana, Kusga kay di maklaro. So, sa kasi Jerry Laik, Kana. kita na Jerry. akong mahutana, Wala ko din pag-input. Sige. agad sa bato. Kasi, lagi maklayan, magsiyan, bumang pagsaka ni Kristo sa langit. Kusga. Kasi nagsuga doon. Lagi di maklaro dre. Masingin mo itunggan. Di maklaro. Ipatiyo na nga, ang imo kining cellphone, tapi o nagpalihog sa imo nga tunggan para imo badbog, imo nang inistansya kay kasi tunggan. Natural, hindi ka doon. Sige. Palihog ko gay pakusog lang tingog gay ro maklaro nako. Kusog na kayo dere, bulyo na kayo dere. Walang tinag yung kusuga. Kana. Ang akong mahutana, kay ningon ka man. Padayon Diyos, kag sa bato, ipapahulay sa mga Kristiyano. Sa uman, sa banaw, uman sa pagtaka ni Kristo sa langit. Doon na ba kayo mamasa litra po litra? Hili ka nang imong ikasabot, litra. Mahutana ka na kung litra po litra, doon na ba kayo mabasa litra po litra? Sa uman sa pagkaya ni Kristo sa langit, doon ay apostol ka nagpahulay sa doon. Okay, dan i-review ko no Mr. Moderator. Okay, ako tana ni Brad Sok, doon na pa kayo mabasa litra po litra. Uman na panat so Brad Sok, katong ang Jerry Laik, doon na pa kayo mabasa ka ang mga apostolis na mahulay sa adlap bado. Kana litra po litra daw. Naay basahon nga atong mapamatudan Brad Sok. Basahon ako Brad Sok. Brad Jerry Laik, katong klaro, doon na pa kayo mabasa. Nang matapanaw si Kristo, doon ang mga apostolis na mahulay sa adlaw sa bado. Oy, pagkutanan ni Brad Sok. Atong Ayun na yung basahan ko na inulang pasabot na andyan na basasan na inulang. Brad Sok. Natong gusto ko binakon mo, tama sa mga ipunayo, litra po litra. Kayo sa kunin mo, litra po litra at nababasa nga. Man sa pagtiyap ni Kristo sa langit, unay apostol. Kaya mo pa siya sa doon, mana mamatay, mana mabanaw. Doon na may apostol na nagpaunay sa doon. Sige. Oy, Brad Jerry Laik. Sige, atong basahon ha.
Dili man ay pwede og dili ma words for words kay og litra. Pwede naghana mang litra dire. Oh. Pangayo. Oh. Ka ganina litra. Kay oh. Kay sabot raman nimo. Wa ko pangayo interpretasyon nimo. Pangayo na ko. Doon na ba'y mabasa? Huwag mabasa ikaw wa. Sumala sa okay, mutubag na ko, mutubag. Ang imong gipangayo litra po litra. Dili ba? Ang imong gipangayo litra po litra. Sama sa akong gipangayo ganiya, pero ang imong gitubag mao ra gyapon ang system sa akong pagtubag diha. Buhat 13-14. Kay Buhat 13-14. oh. Atong klaron ha kay ato pang ispatan ni pagayo kay kusuguan. Okay, ato klaro ano kay ato pagkatubag maupod diha dipot kadung dindirila ek mga Yara, ha. Okay, go ahead. Okay. Apan sila mibaktas gikan sa Perge. Umana si Kristo, wala si Kristo ani todas langit ni. Og miabot sa Antokya sa kayutaan sa Pisidia. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay. Ipapahulay rest, Sabat. Sila misulod sa sinagoga og nang lingkod. Klaro kay Brother Sok nga gisulti adlawng igpapahulay ni sulod si Pablo. Abot ito, wa na sila ingon nagwali nga inyo nga gipasiatab magwali. Nilingkod na gyud sila. Klaro ha, nabasa nako Brother Sok. Ang imong gibasa, ay mao basa nga kanang imong gibasa, dili pagtuman sa mga apostoles ipapahulay sa Sabado. Ilapas nila ang ipapahulay sa Sabado. Ay mao kaniya na wa. Nahibalo ko nga gituman nila, pero wa ko nahibalo. Abaminaw sa Bradsok, wa ko mahibalo na ng imong paglapas, kay kung nilapas pa sila, di na sila musulod. Karon kay nisulod man sila sa sinagoga og naglingkod, nagtuman sila, wala sila maglapas. Natubag. Ang imong gitubag na ko, dili ka itong naglingkod dito sa Tubag, oy. ang pula sila. Ha? Ikan Jerusalem na pula. Kay, ay pag-inabasa ko. Kay, hindi karon. Kusga. Ingon ko, pag-inabasa. Ingon ko nga doon na may mabasa, litra po litra, na uman, mabanaw si Jesus, uman mo sa kaslangit, doon ay apostol na nagpahulay o Sabado. Yan mo na yung basa sa buhat. Ay, yan po sa mga dapat mahibawan ni mga magkilig ng libaw. Tubag na ko. Kung kaadlaw ni papahulay ni Bula, sabi, gawa sa ganahan. Na doon sa suba. Diin mo iya mong pagunaw na, dapit sa pag-ampo. Bakit mo nga sila na mahulay? Gawas ba, tumagan niya pupunta na. Usay pangutan na, Bradsok. Nahibaw ba ka o wa? Kakini ilang himo paglapang sa ipabawlay. Ato klaro ha, Brother Inaig ha, naibaw baka nga kining ilang ibuhat, dilis pagtuman sa adlaw pulay kung dilis paglapas. Wala maglapas, nagtuman. Kaya nga naman, ngayon tuman. Kay pagkaadlaw ng igpapahulay, mangita silag lugar alang sa pagampo. Kung naglapas sila, di na sila magampo. Sama ni mo, Bradsok ba nga, di na ka magampo ana kay Sabado. Mo nang paglapas. Pero ang apostoles, pag Sabado mo, sulod sinagoga, o niya maglingkod, sulod si sinagoga, o Sabado, adlay pahulay, mangitag lugar, aros pagampo. Bisag dili sulod sinagoga, nagpasabot, mituman, wala maglapas. Sunod pangutana. Ang akong ikapangutana ni mo, nahibaw baka nga kini paglapas kay na sa Nehemias 13:19. Nga sa adlaw ipapahulay takpan ang mga puntahan sa balay. Usaray puntahan nga blihan, puntahan sa templo. Sa templo nga sila magsimba. Pero kini sila nang gawa sa puntahan sa Jerusalem usa nga paglapas. Nahibaw ba kini nga usa kini nga paglapas? Wa ka mahibaw. Dili na paglapas. Wa ko mahibaw na nang imo nga paglapas. Ang akong nahibalaan nagtuman sila. Kay katong giingon ni mo Brother Sok nga gitakpan, mao bitong giablihan sa mga apostoles kay sirado. Unya ang gihimo ni Ginoong Hesus miadto sinagoga, mao po'y gisunod sa mga apostoles. Dili kay pagtakpan og ablihan na lapas na, wala. Dili na paglapas kundi pagtuman sa bisan diin sila basta adlaw igpapulay magampo sila og maabdag adlay pulay, dili na paglapas pagtuman na. Natubag ang pangutana. Alang ganimo, ya, boy pagtubag. Pero, ang akong pangutana, wa pag mo tubaga. Tubag? Litra,
doon na pagkain na mabasa sa Biblia, romansa, pagkabanhaw, pagsaka ni Kristo sa langit, doon ay apostol na nagpahulay. Why nabasang pag-ibon dito? Ayaw komentaryo, Bradsok. Pangutana lang, Bradsok. Gitubag ti ka. Mabasa o ay mabasa? Gitubag ti ka. Gipangutana bitaw ka nako ganihag na ba po'y mabasa, gitubag nimo, Pablo. Di pod litra po litra. Maura man yung istiluhan nimo nga akong gibasa, nga ato nga mapamatud-an nga ni pahulay sila, respeto sila sa adlawng igpapahulay, nga pagkaadlaw ipahulay manulod sila sinuga og naglingkod kay nga namong ginamagsimba maglingkod man gyud. Unya sa buhat 13:42-44 silang pagwali daghang nakabig nga mga dili Hudiyo pagkaadlawng igpapahulay daghan didto hapit na lukop na nasulod dito sa adlawng igpapahulay. Di klaro dili paglapas kundi pagtuman, Bradsok. Natubag ang pangutana. Okay, time na, Brad Jerry Naik, no? Aga, 5 minutos ka panahon, Bradsok, pangutana din mo. O yan, kaya si Kantan man aga, doon naman iduha ka pabarong. Ato na pagtagaan si Bradsok sa iya ka 10 minutos. Sige. Doon ay klaro pinaw na kayo ang pahayag na itong pinagkahigala. Kaya nagtana ko niya, doon na ba'y mapasa litra por litra man mabanhaw ang Ginoo, ang mga apostolis na mahulay og Saturday o Sabado. Wa siya gibasa. Ang gibasa kaniya kanang buhat 3:26 nanggula sila sa templo. Buhat 16:23-26 nanggula sila og sa ganghaan ang templo aberto. Pero ang ganghaan sa Jerusalem sirado. Oy balaod. Yan ang gula sila sa kapaglapas. Niya wa siya makajustifikar na kana pagtuman o sa man kapaglapas. Ang labing bisud nga napiki pagayo nga kahigala doon na may babasa nga litra por litra ang apostoles human mabanhaw na mahulay sa Saturday. Unya akong nabigo ni gamit sa iyang pangutana nga rin ako nga natupag kuman nga ang pinadayag 1 versikulo 10 sa kinatsilaw in English. Yo fui en el espíritu en el día del domingo. I was worshiping on the day of rest. Sa tupadong nag-ibasa, Domingo, day of rest. Lahi sa iya. Doon mga inikok magpumiksyon iyang gikutlo ang Hebreo 4:9. Ang Diyos nagpahulay nga mahana, nagpahulay gyapon sa adlaw nga Sabado wala man nagbuhat. Usa ka na kapag panghimakat o ipakabagkako niya si Kristo. Kaya ningon si Kristo sa Juan 5:17, wala ka mo mahibaw, nagkaroon at lawa, ang akong amahan, nagbuhat, ako sa nagbuhat. Nagbuhat si Kristo sa gidili, sa adlaw ipapahulay. Mukha nga itong mga igsoon, higala, si Brad Jerry, yang ko na sila nga sa adlaw ipapahulay, naaday sila ipamuhat, nga supaks pala ang kasulatan. Primero, Exodus 31:15. Walay magbuhat bisag unsa sa adlaw ipapahulay, walay maghaling kayo. Ug karon sila maglungag na gyud, maglungag gani maghaling kayo og gamit ba mga electrical device. So sa kapaglapas. Unya ang Hebreo 4:9 ang gipasabot sa Ginoo klaro nga ang adlaw ipapahulay lain ang adlaw. Unya kung gibasa ang history nga wa ganyan mo gamit og bisag sa anino lang sa history. Ang mga early Christians, sabi na ko, the early Christians, on the first day of the week, the Lord's Day, the early Christians made for worship in commemoration of the Lord's Day resurrection, as the seventh day had been given, and in commemoration of creation, and the first day was set aside to keep forever the fresh history of resurrection. Yeah, sa usa ka laing referensya, ingon, the early Christians, atong basahang gyapon, the Sabbath one day out of each week was kept by the Jewish on the day so-called Saturday. After the ascension of Jesus, the disciples meet on the first day, but the Gentile Christians celebrated only the first day of the week as the Lord's Day celebration of the seventh day
Christians finally abandoned. Man nga, nakita nila nga adlaw Domingo pagkabanhaw ni Kristo, handumanan sa kadaugan ni Kristo sa sala, ug mo ipagpagkatao pag-usap kanato sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang Domingo, Lord's Day, ilang gipahulayan o ilan ang giabandon ang pagpahulay sa Sabado. Wa makanigarang at pinangkay. Suon ini nagpasabot. Kay wa niya nigahawa siya ipakita o ipadayag at testamento authentic reference nga mo nigar na ini nagpasabot. Uyon siya. Usa, balik ko na ko na akong pangutana, wa ganyan matubag. Kay ang akong question, simple ra kayo. Nga, kung doon ay mabasa, ay inon tala nga butangan tani o jutay nga kondisyon. O doon ay mabasa, man sa pagbanhaw, pagkayap ni Kristo nga sa langit, doon ay bisag usalang ka-apostol nga mabasa nga nagpahulay sa Saturday. Ako, yukbo ko, o andam ko pagdawat siya pagtulunan. Pero kung wala siya mabasa, hangyo sa ko, yukbo sa siya. Kung dili siya mo parok, yan ang sayop niya nga maruganan. Yeah, with your respect to him. Kaya iyang akinda o gihapon nga ang Sabado. Ngani sa 5 minutes. Osias 2:11. Ingon ang Diyos, 5 minutes. ang Diyos mo inamong, kakong pahunungon ang iyang ipapahulay. Unsa may ipapahulay sa mga Hudyo kaniadto. O ang ikapito ka adlaw Saturday, ug doon ay mga tinuig nga ipapahulay, sumala sa Exodus 20. Ay 20 days rather. Pero wa tay mabasa nga nag-ingon ng Ginoo ang akong ipahunong, ang ipapahulay nga tinuig. Ang gisgutan, ipapahulay nga sinemana. Nga nga itong Ginoo, igupod sa mga nagbantay sa Sabado kaniadtong mga Hudyo dahil lagi alang kanilaw karma. Ili ka magbuhat bisag unsa sa adlaw ng ipapahulay. O si Jesus nagbuhat, umingon si Jesus ang akong amahan nagbuhat, o iyang gipapasan ang taong iyang giayo sa iyang habol o iyang mga ginabiton o sa Jeremias 17:21 o sa manaka sala ang iyang pagpasan o sa dili siya makaligar nga si Jesus nagsupa sa balaod sa ipapahulay sa mga Hudyong Sabado o mao ni hinungdan nga sa Leviticus 23:29 nag-isgot og usa ka labing laan nga ipapahulay. Ang unang adlaw o labing sulimni og balaan nga ipapahulay tulumanok nga way katapusan. Unsa man ang unang adlaw? Unang ikapitog adlaw Saturday, natural. Ang Sunday o unang adlaw. O ang unang adlaw mo labing sulimni nga adlaw nga ipapahulay. O sa mga dagkong referensya, alis handbook, ay atong mabasa siya at kanayon atong ning basahon kay na atong libro rin katipuno. Lord's Day evidently was the first day of the week. The day on which Christians met for worship in commemoration of the Lord's Day resurrection, as the seventh day had been kept in commemoration of creation. The first day was set aside to keep forever fresh in the minds the story of resurrection. And then, according to this book, it is held on Sunday and lived by practiced by the city people and villages on that very day, the resurrection day or Sunday. So, evidently, the first day is the Lord's Day, the day on which Christians met for worship. Last 2 minutes. So, tinaw kayong gipahayag kung doon na yung tayo gipamasa ng mga referensya. Kung naasad sa palang kasulatan, nagingon man, klaro kayo, nag-isgot, naglaing adlaw. Kung sa panupa, nagingon ka, nag-isgot, maurag yapong adlaw. Iyang ito ang Hebreo 4:8, wak mo lang pa niya. Nagingon nga di pahuhay ang amahan sa adlaw ng Saturday. Jesus niya adlaw Saturday, ningon, wak mo mahibaw, akong amahan nagbuhat. Pag-usap ako nagbuhat o sa nag-isgot, naglaing adlaw. Kung kanang adlaw, sa practice sa mga apostolis, Domingo na ang ilang itigom, Diyos pagsimba, o sinirhan at puntahan, wa siya magtrabaho. Evidently,
na mahulay sa sila. So nagadlaw sa simana. O sa ay nabasa na to sa balang kasulatan, ay nabasa na to sa kasaysayan po history o mga references. Kawa yun manigal sa kung pinagdangingala. Basta kawa siya makahimong pagpanigal, nigal nini o ipag-angkot nga nawatan siya katarungan o ikapakita na pinas katapusan at kung pangutana nga mo ako mo saludo mudawat sa pagtulunan niya o itudlo niya. So doon ay mabasa litra por litra nga dunay apostol nga sa adlaw sa Sabado na mapunay. Iyan gamit nga akong katarungan nga dili siya puno litra por litra, ay litra por litra ang pinadayagono sa tuhang Biblia di Spanish and English by Vineyard English translation. Sa segundos. So, dili nga itong pagpatayag o pagpahayag klaro tinaw. Nga akong pinanggayala wa makahimo sa pagsupa sa solidong nga pagsupa ay ang iyang gipabarog nga silbi pagsupa na kaya susara ka pangutana doon na ba'y mabasa? Ingon siya doon na mabasa pero sundon ko lang yung estilo ayaw kung sunod sa estilo ko doon na mo po yung mabasa sa kasaysayan nga ang Domingo mo'y gipulig sa adlaw sa Sabado o giving up na sila pando nila the first day the seventh day of the week the seventh day Christians were finally abandoning the 7 days Sabbath. Ano na? Okay, salamat kay Brad Sok sa imo nga ikaduha nga pagpaparondo sa imo nga silba karon nga imo pamatud-an ang unang adlaw sa simana mooy adlaw ipapahulay sa unang mga Kristiyano puli sa unang adlaw nga ipapahulay. Ato nang tagaan og 5 minutos si Brad Jerry Laing mag-cross-examine ngadto sa atong affirmative Brad Sok Fernandez 5 minutos. Okay, unang pangutana, Brother Sok. Ang pangutana, kini nga imong gipamatudan, ang pangutana, kinsa sa mga apostol ang nagsulti nga ang unang adlaw sa simana mao'y gipuli si kapitong adlaw. Kinsa sa mga apostol, litra po litra, kay aron di po mabulyaso. Tubag. May bulyaso, litra por litra. Madaw na ko pagbasa ng El Nuevo Testamento, Arreglo del Texto Griego. Sige, kaya kong basahon. No. Diya sa pinarayag, o Revelation chapter 1, verse 10. You fui en el espíritu en el día del domingo y detrás de mí con gran voz como trompeta. Ya, nato ni binisayon, na diha ako si espiritu sa adlaw domingo, luyo ka na ako nakadumog ako kusog na timo sama sa trompeta. Ang translations in English, authorized Lydia translation, nagingon, I was worshiping. Itong nadiha ko sa Espiritu, I was worshiping. El día del domingo, the day of rest. So, klaro, ang día del domingo, sumalas kung ipasa, dili tinutumo, day of rest. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, ipatubag. Kinsa sa mga apostol, ano ba, tubaga, o kinsa sa mga apostol, nga nagsulti nga ang unang adlaw sa Ginoo, ang unang adlaw sa simana maoy gipuli sa ikapitong adlaw, gigamit nimong pinadayag 1:10. Ang pangutana, kinsa sa mga apostol? Tubag. Ako sa pamutana nga buka kung nagsulti sa Kinsa? Dili nakapangita kay pareha ra ang una sa gilamdat kani. Tubag. Pamutana. Ay tokta na Brad Jerry Laing. Oh, ang akong pangutana, kinsa sa mga apostol? Misay-say manood siya. Tubaga sa kinsa sa mga apostol. Tao ba, apostol? Kita taglang apostol in practice. O kinsa sa mga apostol, Brad Sok, nga nagsulti nga ang unang adlaw sa simana, gipuli ngadto sa ikapitong adlaw sa simana. Kinsa sa mga apostol? Tubag. Tupag mo nga ang simbahan sa otoridad ng gihatag ng Diyos kaniya, kung pinagi sa mga apostoles na nagpunta, 1:16, unang adlaw sa semana mo ilang tigo, Pagambay City, unang adlaw sa semana mo itinapay sa pagsipa, o gangi ang mga puha, subay sa kanang ibansa sa ka Testamento o
and referensya authentic kaya Objection, Mr. adlaw Domingo. Objection, Mr. Moderator. Tubag ang pangutana. Para nga dili tamalangan kinsa sa mga apostol. Wa ko mangutana og imo bang simbahan. Gusto siya nga magad kag apostol. Kinsa? Na mahulay sa adlaw nga imong giingon matod pa diri like. Ang akong gitubag o nga doon ay apostol. Kinsa? Nagpaybao agad lang Domingo ipapahulay. Kaya ipapahulay, Kristiyanos may nagsulti niya na, hindi na kinahanglan pagkitaon pa nato ng litra. Kaya na may litra. Yung Kinsa? Espiritu, en el día del Domingo, yan I was worshiping on the day of rest. Kaya Domingo, day of rest. Other question na ba diri like kada balik-balik ang pangutana. Sige. Di man siya tubag og kinsa sa mga apostol. Ako na lang ilisdan ang pangutana kay di niya matubag og kinsa sa mga apostol. I like the commentary Di patubag man gyud kinsa para may bawa na to. Karon imong gigamit Bradsok ang pinadayag 1:10. Ang pinadayag 1:10 Brother Sok, imo na ba nabasa ang tema nimo nga ang unang adlaw simana mo'y gipuli sa kapitong adlaw? Imo na bang nabasa? Tubag. Ang tubag, ang klaro, tinaw nga kahulugan mo. Ikan, ang Domingo, yung Espiritu del Día del Domingo, I was worshiping. Sa Domingo, day of rest. So, imo pag yan ang lupagon sa pagkuna-kuna nga, klaro naman na, ang Domingo, day of rest, mo man ay atong gislutan, nga ang Domingo, mo'y gisulti sa apostol, nga kana, day of rest. Okay, sunod pangutana. Diferensya, pinto na ang ipapahulay nga Sabado kay way nakatuman bisa ang Seventh Adventist karon dito ang gawa sila katuman sa ipapahulay patyo nang magbuhat sa ipapahulay pero dili na Sunod pangutana Bradsok. Okay, right? Ano pa siya? Sige. Matod pa nimo Bradsok way nakatuman. Kung doon ako'y mabasa nga naay nakatuman, ang kono nimo ang imong kapildihan. Kanang tubaga. Kinanglan mo yun sa kong pangutana. Dili, tubaga akong pangutana. Ni sulti ka Bradsok nga walay nabasa, walay nakatuman sa kapulayan sa Dios o sa igpapulay, way nakatuman mo nang giilisdan ang pangutana. Kung doon ako'y nabasa nga naay nakatuman, ang kono nimo imong kapildihan, tubag. Iligid ko pildi niya na kay wala kung sa akong pangutana ganina nga doon na ba'y mabasta nga litra. Dili, tubaga lang. Nagdaghan lang magsulti pero wag yung nabasang litra. Pangutana. Nakatuman. Pero dili buti pa sa buot na natuman ang ipapahulay. Ipapahulay may gisgutan na to. Pangutana. Puno size. Kasi sa kaya si Ana. Sama ka tao nga matarong. Huwag magpasabot. Pangutana. Na nagatuman sila tanan si Pagpahulay. Bradsok, pangutana. Okay. Like time na. Nalihan ko ng oras ako, God. 5 minutos mas cross-examine. 5 minutos naman sa atong sinyas karon ang atong kining timekeeper. May sinyas siya na 5 minutos na po. Okay, o niya yata sa imong size karon pagdayon sa imong pag-argue. Gatos Brugada ni Bradsok, atong paminaw 6 minutos kung alang kanimo. Mga kapaglao, mga kaigsunan, ako gyung giklaro nga naabay nabasa nga ang unang adlaw gipuli sa adlawng ikapito. Wala siya nabasa mga higala. Ang iyang pangutana, hilig kay pangutana Bradsok nga litra po litra, unya og atong kuan og kahulugan ang gibasa, dili siya musugot. Og ako po siyang litra po litra, mingo po sa ang kahulugan. Napasabot dili gyapon mabasa. Nga ni mangguni, di man na pwede mga higala nga ang gihatag sa Ginoo imo ra nang ilisdan. Sabto nimo unsa man niya kay mga guna nga igpapahulay ang pahunungon. Unsa ang gipahunong? Kanus muhunong. Ano ba? Kanus mahunong, kanus dili tumanon. Dili kay ditson nga gipulihan, wa maglitok si Kristo ana. Bisa ng mga apostoles umiingon niya karon kining atong worship man taron og Domingo mo ni puli mo ni siya puli sa adlaw igpapulay nga mong ikapitong adlaw.
Wala magsulti ang mga apostoles bisag basahon panimutanan. Siguro kung tampered na Pero og ari lang ta sa Biblia nako og sa ubang Biblia, wala mga kaigsunan. Ngano man, klaro man gingon dia, ang adlay pulay, yung sa gingon sa Mateo 28, ang adlay pulay, niagi na, og nagbanag-banag ng adlong Domingo. Wala magingon nga, ang adlong igpapulay na napoy bagong adlong igpapahulay. Imong sabton, Brother Sok, kanang Hebrehanon 4:8. Wala na mag-ingon nagtudlo siya glaing igpapahulay. Kaya nag-ingon siya nga ayaw pagahian ninyo inyong kasing-kasing. But pasabot pagtudlo na, dili na pagpuli sa adlaw igpapahulay. Nga nagtudlo siya glaing adlaw nga makasabot ka. Naigitudlo ba nga ayaw nyo pagahian yung kasing-kasing. Nga naman, adunay pipila nga nakasulod sa kapulayan sa Diyos. Unsa man kapulayan, ikapitong adlaw. Kubasa man na. Ingon si Bradsok, akong ipangutana, kung doon ako'y mabasa nga doonay nakatuman, ingom sa wala, ug na'y mabasa. Likay-likay, Bradsok, mga kaigsunan. Kabalo mo kung hilikay ko sa gayo. Ato po na sabton po, amigo na ko. Andre, 4. 4:4, unsay gingon dire? Kay sa usa ka dapit siya nagsulti mitungod sa kapito ka adlaw. Sa ingon ini nga paagi sa kapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa tanang mga buhat. 6. Busa, sanglit aduna may pipila. Klaro. Nga na nagpakasulod pa niini. Kinsa man ang wa makasulod. Og sanglit kadtong mga gikawalihan kanhi sa maing balita, wala man nagpakasulod ni tungod sa ilang pagkamasupilon. Bradsok, ang di kasulod sa kapulayan sa Diyos ikapitong adlaw, masupilon, Brother Sok. Mintras napakay kusog din sikay-sikay na Bradsok para sa kamatuoran, kay gamiton pakas Ginoo. Klaro mga higala, kanang gipasabot nila nga laing adlaw nga ilang gihimo nilang paagi mga kaigsunan nga maoy pagbalhin moy pagpuli dili na tinuod kay matud pa sa Jis bisan kinsang magasunod sa Dios muundang siyang pagpumot ug kini mga tawhana wala paghuman inig simba paguli. Grabe mga kaigsunan mo na nga klaro matud pa niya nga wala kuno mapusgay dugay ra na pusgay kay pangutana lang nako walay mabasa niya litra o kini specific niya nga mga tema mga kaigsunan. Wala. Gawas ko niyang basahon siguro nga ang iyang simbahan mo'y nag-usab niini dili mga apostoles. Sato pa maigo sila sa tagna sa Daniel 7:25 nga dunay tawo mag-usab sa kasuguan. Klaro Kamong tanang naminaw diya Sibo. Mintras wa pa mong takde o coronavirus. Nanglan niya, subay tas kamatuuran. Adlay pulay, tagna pa makaigsunan. Isaya 66, 22, 23. Nga bisan dito sa langit, bagong langit makaigsunan, ang simba na to dito adlang igpapahulay. Sa sumala sa mabasa. Pero di man ako'y nagpamatuod, negatibo man ko, akong gipaabot, nga iyan na ning basahon nga walay kapin og kulang. Walay kapin og kulang, iyan ning basahon ang tema. Kay iya maning tema niya, mahilig man si Bradsok og litra po litra. Litra po litra. Di ako di pabasag litra po litra. Walay kapin og kulang. Kay aron niya makuha na to mga kaigsunan. Puli sa ikapitong adlaw. But pasabot mga kapaglaom kay gipulihan mang ikapitong adlaw, namang ibutang ang ikapitong adlaw. Mao man ingon niya, mao ni nga puli sa ikapitong adlaw. Manggibutang ang ikapitong adlaw. Tuwa na pos unang adlaw. Nya ang ikapitong adlaw mao na pud ang unang adlaw. Kay gipuli man. Kuan din mo ra dula nga change the basket, change the fruit of the basket. Kung mo change na gani, katong usa na balhin na duspikas, but pasabot kay ang ikapito gipulihan man na ang ikapito mao na po'y unang adlaw. Sa to pa mag-ihap sila, pitong adlaw, ikaunom adlaw, ikalima, ikaupat, ikatulo, ikadua, ikauna. Mao na kay gipulihan naman.
Mut pasabot, ang ikapitong adlaw mo na po unang adlaw. Ikaduhang adlaw, ang ikaunom. Katulong adlaw, mao na. Wala, dili biblikal mga kaigsunan. Mut pasabot, bana-bana ragyapon mga kapaglaw, mga higala ni Brother Sok. Kasi ito kay kadugay, may uban na ni. Bumburadyo pa may mga kaigsunan. Muna nga, perting klaro ha. Klaro na akong gibasa. Nga, respeto sila. Adlaw ipahulay, asa sila maadalip hulay. Dito sila mga kaigsunan, magampo. Unya, manulod dito, sulod sa sinagoga, adlaw ipapahulay. Unya karon mangita pa sa litra po litra nga sa pagkayab. Wa magani litra po litra ningos Kristo nga. Karon ha, Domingo nang ipuli sa adlaw nga Sabado ha. Ang ikapitong adlaw, Domingo na, ningos si Kristo. Human siya ang pagkayab. Wala siya magsulti, anak. Di mo daw mga higala, nga kung muingon siya nga bulyaso ang adili makabasag litra po litra, ang iyang tema higala, litra po litra ang gilitok sa mga apostolis, walay nabasa. Walay kapin og kulang, dili mabasa, dili mahanay mga kaigsunan. Bot pasabot, bagsak na ang iyang pagpamatuod, mga kapaglaom. Perting klaro ha. Mo na nga matod pa sa klaro pa sa udton tutok, ha? Abi na ko ga bugat og pangutana mga higala, bugat og rason, walay rason mga kaigsunan. Ako nga gipangutana kinsa sa mga apostolis, dili mo tugan o kinsa. Ngano man, walay naglitok nga apostolis mga kaigsunan. Siya ray galitok ini nga ang unang adlaw semana gipulihan ang ikapitong adlaw semana. Gipulihan og Domingo. Gipulihan na man ang ikapito mo gipulihan, dili man ang solemnity, dili man ang pagkabalaan. Ang ikapitong adlaw gipulihan og unang adlaw. Pero unsa may unang adlaw karon? Matupas pare, niya kita karon sa unang adlaw semana diin si Kristo na banhaw. Wa man lagi mautro. Kung gipulihan na, kamo na po ikapito. Lunes, ang Lunes na po mo unang adlaw. Dito na po da banhaw si Kristo Lunes. Kay gipulihan naman ninyo. Unsay sunod sa Biyernes? Sabado, anara man lagi, wa man lagi mo pulihi. Binong-binuang mo na. Binong-binuang naman na mga higala. Murag dili naman maayo nga ang dili biblikal mga kaigsunan ato nga himuong biblikal. Dili na pwede mga higala. Nga sa termino niya nga gipulihan ang ikapitong adlaw. Muntawag ningon siya nga ang gipulihan ang pagkabalaan. Pila na Mr. Moderator? 1 minute lang. Okay. Kung sa basketball pa ni, okay pa ni ba? Daghan pa nagig-shot. Salamat kayo nga mga higala. Ako andam ko sa unsay mga pangutana. Di lang po siya mulabay og grabe nga mingon sa litra po litra na pod kay ako tigsupak raman ko. Siya tiga pa matuod pero mungita gid siya og litra po litra na pod mga kaigsunan. Pangitaan sa nako siya. Ayhan ako siya tagaan. Wa magani siya makahatag og litra po litra specific siya ang tema unya ari na pud sa mangayo nako dili na pud na maayo. Ihatag sang iya, ayha nako siya tagaan. Kaya lisod man sad gayo mga kapaglaom nga muhatag ko ari man mangita sa ako nga human sa pagabanhaw. Unya di pa rin mabanhaw dito tinuod. Klaro kay mga igsunan. Okay. Salamat kayo sa mga kaigsunan. Okay, time na Brad Jerry kay 10 minutos sa pagginay sa pamayag ni Brad Sok. Ato na pong tagaan si Brad Sok sa 5 minutos sa iyang cross-examine diya kanimo. Go ahead, Brad Sok. Okay, go ahead. Klaro. Builoy, Brad Sok, kusga. Sa makigsunan kay nalubat ha. Ato ning ganon. Lobat na naman. Okay. Itong pabuton mga igsoon.
mapabuton gadyot mga kaigsunan ang tawag. Oh, nalubat ko. Ako pang gi-charge. Oh, sige. Okay. Akong pagkakana siri diya sa Oseas 2:11. So, admitted kita dua. Diyo na Ginoo nga pahunungon ko ang iyang mga ipapahulay. Anang ipahunong nga ipapahulay nga gisgutas Ginoo? Ang kinuig na o ang sinema na? Walay gingon niya Bradsok nga tinuig. Wapoy gingon nga sinimana. Wapoy gingon nga binulan. Ang gingon lang diha, pahunungon ko ang iyang igpapahulay, dili sa Dios. But pasabot, kung kinsa to'y nagpahulay nga dili iya sa Dios, mao to'y pahunungon. Sama ng inyo nga, wa malitok nga igpapahulay sa Biblia, pahunungon nas Ginoo, natubag ang pangutana. Sunod nga pangutana, kay giindikar man mo nga dili do Saturday, pasabot ka nga, Domingo ipasabot, asa mabasa, nga kanang imong ipasabot, nga gipahunong, mao ang Domingo, unang adlaw mo gipahunong, asa mabasa. Okay. Ako nang mapamatudan kay naglitok ang Oseas 2:11, pahunungon ko ang iyang igpapahulay. Nagpasabot dili iya sa Dios. Kaya ang sa Dios akong igpapahulay man. Pahunungon ko iyang igpapahulay. Kung unsa may igpapahulay nimo diha nga dili iya sa Dios, mao toy pahunungon. Wa ko magingon nga kanang imong Domingo. Kung nadili niya sa Dios ng Domingo, di apil na hunong. Kumingon ka, na mabasa. Mapamatudan ko na. Natubag. May sunod ko. Unsa man kung adlaw, ano sa ang mga Hudyo, supak ni Kristo sa iyang pagpanambal, iyang pagpaalsa sa pasanonon, kagididin ng pagpapahulay. Unsa man kung adlaw. Okay, salamat kayo. Ang gilitok ni Kristo, adlaw igpapahulay, pero giuyuna ni Kristo ang pagbuhat og maayo sa adlaw igpapahulay. Busa, wala tay debate diha kay uyon man sa adlaw igpapahulay, dili man kasupak. Ang ako lang gipangita, ang imong tema nga kasupak sa adlaw igpapahulay. Natubag ang pangutana ni Brother Sok. Wa katubag. Komentaryo ka, Brad Sok. Brad Jerilag, ang pangutana ni Brad Sok, patuturiya, nadihan isupak ang mga Hudyo ngadto ni Kristo unsa kurutong adlaw. Ako naman ang gitubag, adlaw igpapahulay, pero giuyona na ni Kristo. Gisupak lang sa mga Hudyo kay nagtuo sila nga dili uyon sa kasuguan ang pagpanambal. Pero si Kristo nagsulti, Mateo 12:12 nga uyon sa kasuguan ang pag-ayo ug masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Nagpasabot, wala tay debate diha. Kay ngano man uyon man. Sunod pangutana. Ang sunod na kong pangutana ay yang kun manimo nga kana o adlaw ipapahulay katong imo dito ang pag-ayo sa kamasakiton pagpasaan ug pasananon yan ang gidilit sa adlaw ipapahulay. Ang akong pangutana, kamo ba sa imong barugan ng kauban itugman pa ninyo ang tanang sugo sa Biblia may tungod sa adlaw ipapahulay? Okay, salamat kay Brother Sok. Gito man ang pagpahulay kay mao may sugo sa 10 commandments nga unom kadlaw magbuhat ka kapito pahulay. Simple ra man ang pagpahulay. Kung do na may pasan, gisugo na sa Dios. O kay gidili ang pagpasan, wa man to sugoa. Pero sugoon ka sa Dios ay pasan kay wala na isupak sa adlaw pahulay kay gisugo ka. Sama adtong giayo, pasana na imong kuan dala na. Way problema kay ang nagsugo Ginoo man sa adlaw pahulay sumala sa Marcos 2:28. Na kung Ginoo nagpasabot, walay problema. Okay. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Itong ipapasan, isugo mas Ginoo. Kanang inyong gihimo na supak sa Exodus 35:2-3 na maglunad o maghaling o kayo. Idili man na. Ang akong pangutana, doon na ba nadungog ninyo ang Ginoo nga niingon nga kanang makalungag mo sa adlaw ng Sabado na niyan to gidili?
Wa man gidili ang pagluto sa pagkaon. Mabasa man na nako. Wa na gidili Bradsok ang gingon diyang di maghaling munay gingon sa Malakias 1:10 nga katong dunay kayo nga gikan sa laran gidili ang paghaling adto kay Ginoo ra may muhaling adto sa adlaw igpapahulay. Mo na nga ang imong pangutana Bradsok kuwag impormasyon. Salamat kayo. Naman na po na 5 minutos si Bradsok pag-cross-examine diyan mo. Diyan na sa may tungod sa rebuttal. Diyan tungod kay ikaw sa negative side, ikaw mo una ga rebuttal gadto sa inyo nga tema. 5 minutos alag kanimo. Okay, daghang salamat Brother Sok sa pangutana. Ako nagyong natubag mga higala ang mga pangutana ni Brother Sok kanang Oseas 2:11 sayon rog kay sabto na. Kaya giingon lang diya, pahunungon ko ng iyang igpapulay. Iya ba? O, dili sa kang Kristo, dili sa Diyos. O na nga, wala na siya ikapangutana, ibalhin sa glaing pangutana, no? Indot kayo, natubag na to ang iyang pangutana, mga kaigsunan. Basta maghimo-himo kag imong igpapahulay diha, pahunungon doon na sa Diyos. Nga naman, kay og di na pahunungon, mudaghan man na. Kano sa man na pahunungon, mga kaigsunan? Pahunungon na niya. Nga naman, gitagna na nadaan niya pahunungon ang iyang igpapahulay. Ang imo ba? Nimuhibo kag imo diha pahunungon na sa Ginoo. O na nga kuno sa namuhunong kung makakaplag na kas ikapitong adlaw. Mo na nga ingon diha sa Marcos 2:27 ang adlawng igpapahulay gibuhat ang sa kaayuhan sa tao. Praise the Lord. Amen. Salamat kay Ginoo. Nga naman sa diya nga nakita sa Ginoo nga ginapahunong niya ang uban din nga mga iyang igpapahulay gihatag sa Ginoo ang igpapahulay sa Dios. Kanang gingon sa Ezekiel 20:20 balaana ang akong adlawng igpapahulay. Pero kung dunay imo pahunungon ko ang iyang igpapahulay. wa gid mahimo. Kung nagihimo ninyo ng Domingo nga igpapahulay mo abot rang panahon Brother Sok nga pahunungon ng imong igpapahulay. Kay nga naman, bana-bana rana, kay wa maglitok ang Diyos ana, nga ang Domingo adlaw nga igpapahulay. Og di pud mo madawat ana, kay manarbaho mo. Pag humagsimba, pag uli, manlaba, mangahoy, besag unsang gitrabaho. Muna nga dili mo makapasar ni ana, nga ingnon ninyo ang Domingo nga adlaw igpapahulay nga puli sa ikapito, dili pasado. Nga naman, wala ay makapasara na. Karon mingon na gidili ang paghaling. Katong haling lagi nga katong nanay hinaling. Ang mga haling pamangka nga Ginoo ra may muhaling ana. Ano mga halad mo ni gidili. Pero kung imong basahon ang Exodo mga kaigsunan nga wala ay matrabaho ninyo gawa sa mga pagkaon sa adlawng igpapahulay. Pwede na mga higala. Mo na nga klaro kayo nga kining debatiha mga kaigsunan. Tinaw na kayo. Minaot nga makuha ang pagtagad sa mga naminaw nga malig-on sila diha sa pagsunod sa adlaw nga igpapahulay nga tinuod gyud nga adlaw igpapahulay makaigsunan nga dili na pwede puli-pulihan. Kaya di man na pwede kay ingon ang Ginoo ang Dios way pagabalhin Malakias 3 wa say pagkabalhin unya balhin-balhinon lang mga kaigsunan dili na sa pwede ibalhin-balhin nimo. Puli-pulihan nimo. 10 commandments go na mga iya go na sa Ginoo niya imo lang puli-pulihon ay imo lang ilisdan. Dili na mga igsuon. Mo na nga karong hapuna klaro na kaayo nga pabarog si Brother Sok sa iyang tima gipangutana nako wala gyud wa siya kalitok gani kinsa sa mga apostol kay basin siya ray gasulti ni ana. Mo nang akong gipangutana kinsa sa mga gilitok mga kaigsunan og kinsa ngano man ako man sa pangitaan og nagsulti bang mga apostolis. Mo na nga klaro ang pagkasulti karong hapuna si Brother Sok maora gyud ang nagsulti niini nga ang unang adlaw simana gipulihan ang ikapitong adlaw sa simana nga mao ang adlaw pahulay nga kaniadto mo'y pahulay. Mao nay klaro nga siya ra gyud ani wala magsulting apostolis ini nga niingon nga ang adlaw sa Ginoo mo'y gipuli si kapitong adlaw wala kay mabasa ana mga kaigsunan. Wala klaro kaayo ang gipahayag mga higala sa Biblia mahitungod ning adlaw pulay nga sa langit simba na to dito di man pwede ka pag abot nimo dito mingon ka nga Ginoo Domingo man amo sa dili hoy wala ba ilis dili pasok na luwas ka
pasok na. Mangita pamantag unang adlaw nga na may gihatag sa Ginoo. Ang wa gihatag mo na inyong kan nagsimba man na sila. Wa may problema ang pagsimba. Problema din na ang pagsimba nga tanan man tag adlaw magsimba. Worship sa diya sa sud sa panimalay. Mao man naghimo sa mga apostoles. Pero ang atong gipangita diri mga kapaglaom, ang unang adlaw simana mo'y gipuli sa kapitong adlaw simana. Kana mo'y akong gipangita og hain na ka na nga mga bersikulo ha. Nga kay ako na nga estudyuhan kay kasayon ra na pag kung naa manggaling na simple ra kay na mga kaigsunan. Oh, tumang kitag kapito kini pang una. Kung naa kung naa mga kaigsunan niya apostoles nagingon niya igipulihan na kay si Kristo nagsulti nga. Time na brother Derek, diri laig do. Nakapa na po nagimo nga 5 minutos. Thank you very much brother. Thank you very much. Okay, at na po tagaan si Brad Zog sa iya nga 5 minutos. Rimatan. Dito ta sa ipahayag nga kanang paghaling og kayo, wa na magpasubok nga pagluto. Tinuod ba nang iyang isulti dili? Kay mabasa na to sa Exodus 16:23, dili ka magluto sa adlaw nga kapahulay. O sa katong iyang ingon nga kana Exodus 25:3 kayo na sinusay mo pasiga anak usa ka na ka pamalipad o usa ka dili mao sumala sa palang kasulatan. Falsos uno, falsos in omnibus. Sayop na usa ay mo masayop na. Kanya rin akong sayop ang imo niyang Isaiah 66. Ito sa 23. Na dito sa bagong langit magpabilin na doon na ipapahulay pagsimba ikan sa sakay ipapahulay ngadto sa lan nga ipapahulay. Mas Diyos doon na ipapahulay ang langit ng langit na dilit sa badong. Dilit sa tumingong Domingo kay wala na may adlaw dito ng musubang. Taas pinadayag ng Ginoo 5, wa ay adlaw musubang ng Diyos mo kahayag. Continue sa pagsimba. O sa katong iyang pamahayag, takong luslo o pag-iatak sa kabalaan sa Diyos. May kanayang papahulay ng Sultan, Salmos 94:13, ang kapahulayan sa tanang kadauhan. Kapahulayan sa kasalanan. O sa lang pag-ayag, nalusnog, nagbupog ng iyang pangatarungan. Ay kung mga tarungan, nagsayo kung di mao, namit ng Biblia, insult na sa iyas Biblia. Atod pa niya, Exodus 5:3, dili maghaling, dili na sabton magluto. Pero sa Exodus 16:23, magluto yun. O sa sana. Yung may tungkol sa iyang pamalibad sa akong pagkakana, muna ba'y mabasa, o man sa kabanhaw ni Kristo, kaya nagpabilin baga ng sa lago ipapahulay, wapan pusa, itapos katuro magkanabuso. Ang pagkakana doon na ba'y apostol na nagpahulay sa adlaw Sabado. Iyang basa katong nasa 16:23 na mga apostoles ng guwa sa paghan sa Nehemias 13:19 ko sa pagpapaglapas kay sila sa mga paghan tatay papahulay o sa iyang gigamit sa iyo wa mulaban kaniya. Kunya sariyang nangutana kung adto na ba'y apostol nga nagpahulay sa adlaw Sabado sa uman mabanaw ni Kristo wa yun siya mabasa. Pagpito niya ang sa buhat 17:2 na batasan ni San Pablo ang pagsuot sa sinagoga, diklaro na sa buhat 18:4 ang pagharang pang iyang pagsunod wa diya pong mulaban kaniya. Kunya ang atong vision nga bukat tayo na wala tayo mabasa, wa yun siya mabasa. Tingin sa sundon ko lang ng imong estilo nga nang dili mabasa. Uy, wala mo ko yung nabasa. Dili, kung sundon na niya imong estilo, sundon mabasa. Yo fui en el Espíritu en el día del domingo. I was worshiping on the day of rest. Kung sa Domingo, day of rest. Ito na po'y nabasa. Niya mingon siya buhay nabasa. Ito na po'y nabasa. Leviticus 23:20-21. Ang unang adlaw, kung naging kapito sa Saturday, ang unang adlaw, Domingo, gina. Oy, sa kabalaan nga pagpahulay. Kung palaon ni walay katapusan. Kunya unsay pagabuhaton ini mao ang ikawalong adlaw.
paghimo nila, una kaya po ng adlaw, o paghimo sa pagtigom o sa pagsimba, pagpahulay. Sa buwan 26 ang unang adlaw, nagkatigom sila, nag-impitay sa balaang ay hapon. 1 minute. So, klaro, nga ang atong pinangga na igsuon, wag yung makabungka. Sa kamay na lang sa karongan, nga nabeng basa, pero ang iyang ipahayag na nagpabilin. Nagpabilin sa kalendaryo. Pero nagpabilin ba lang ibantayan sa mga Kristiyanos? Wala na. In fact, akong i-agda siya nga tinanggan, iyaning nigaon ang referensya. Kaya doon na kayo mabasa sa referensya na ang Broden's Encyclopedia. The Sabbath one day, that was Saturday for the Jews, but the Christians celebrated the first day, and Christians finally abandoned the seventh day. Everything karoon. Ang mga Kristiyanos, ihumong na sa pagpahulay sa Sabado, seventh day. Iya ba nang ginigan? Wow. Why isang andino na lang ibasa siya o referensya na magtumbas o muluas sa referensya na kung ibasa. Kaya si San Agustin, Martir, sa tuwing sa kadatos nito 120, ipahayag na on Sunday of meeting is held all even the cities, villages. Dito. Dayon, Lord's Day, evidently the first day of the week that is. Okay, sinyas ng ato ang Pankipin Dosok nga nahuman na po namin mga 5 minutos. Ariya man ito maigsoon ang ila karon nga ginibatihan may tungkol sa adlaw ng papaulay, Brother Sok sa FD o diya si Jirlaik sakop sa 7th day Adventist. Mga magtimbang-timbang o kinsay nigawas nga tunay bugat nga katarungan. Kanto nga gusto mangutana, pwede ka mangutana sa matag usa nga diin na maoy na ang kontra karon sa duha ka matong debatidor Brother Sok o Jirlaik. Doon ay pangutana si Brother of the forum na nila. Ato ba tagag panahon si Brother Rian Fuentes magpangutana na to Brother Jilly Lai. Brother Rian. Jerry Lai. Maayong hapon, Brad. Sige, kay Mintas wa pa ni malubat. Ang akong pangutana sa diri ba sa New Testament ba? Na kani bang mga Hudyo sa wala pa si Kristo nakatuman ba ni sa adlaw ng ipagbahulay? Ang mga Hudyo sa wala pa si Kristo miabot na mga sa Old Testament times nakatuman ba sila sa adlaw ng ipagbahulay? naay nakatuman, naapoy wala. Sunod pangutana. So katong pag-abot ni Kristo dito kay nakatuman man ka naman kay buta na to na nakatuman sa pag-abot ni Kristo kay iya manggi patlong or iya manggi imong gi pahayag ganina nga imong iyang gi correct sila nga ang pwede magbuhat og maayo sa adlaw pagbahulay. So nganong sila buyag man ni Kristo kung dunay nakatuman sa tanan nila mga Hudyo? Tubag. Okay, salamat kaayo. Correct ni Kristo tungod kay ang adlaw pulay presente na busa ang mga pagsabot lang sa ubang Hudyo mo nang gi-correct ni Kristo dili kay ang adlaw pulay mo gi-correct ang tao nga nagtuman mo nang nasuko sila kun imong basahon ang Juan 5 kun imo nang hutog basa na diya nasuko na sila kay nagtuo man sa Kristo kuno Dios nya di man sila motuo mo nang gitagaa pangitaan nila og sayop si Kristo mo nang ilang gipangitaan niya mao na ang ilang nakita nga nanambal si Kristo bisag dingon si Kristo nga uyon ingon gisalag supak natubag. Okay, manaka Brother Rian arita sa mga misay Brother Rian. Okay. Matod pa, kundi Sir Dan, pagtada ko si Brother Rian, si Kristo ba sa pangarin ituman sa adlaw ipapahulay o wala? Okay, salamat. Okay. Natapos ko ang mensahe. Tubagon na to. Sige, go ahead. Mato pa ni Brad Sok sa Mateo 5:17 yan ang isgutan nga wala mo anis Kristo aros pagbungkag kundi is pagtuman. Katuman siya. So pangutana. Pangutana, Brother Nan, pangutana ni Brother Rian kung si Kristo
Nagtuman ba sa ikapitong adlaw nga nung gipalansang siya? Kung siya nga inigawa siya. Okay, ang tubag nato nga gipalansang siya kay wa man sila mutuo nga si Kristo Dios. Ilang gitumutumoan si Kristo nga hari, ilang gisumbong mo nang nalansang si Kristo. Dili kay ang kaso sa adlawng igpapahulay akusasyon lang sa mga Hudiyo para si Kristo malansang. Sunod pang tana. Kalmak, ako masabi sa kalmak kayo nga akong idol Bradsok. Ako mga pag-ampo lang Bradsok nga hatangan pa siya sa Dios taas nga kinabuhi o piskay sa paglawas aron makapanalipod siya sa simbahan nga tinukod ni Kristo. Nga mao ang simbahan Katoliko. Jerome Crusty of the San Fernando. Bradsok. Salamat kayo, Kriste. Ako sang may pasabigan kay manaman among ibati pero na may side kick, no? Katong San Mateo 5:17, wa kung yan is bungkag nili pagtuman. Katong wa bungkag ni Kristo nga doon na gyapon igpapahulay. Pero ang igpapahulay nga sumala na sa gitundo sa Ginoo, Leviticus 23:29, labing sulimni nga igpapahulay unang adlaw sa semana. Kanya ining sa San Juan 5:18 giklaro yun nga si Jesus nagbungkag sa kasuguan. Akong gibasa ang in English sa nagbungkag gikan sa ining verb na break and broken na sabat. Unya ang meaning to dissolve, to put an end, or to stop. So ang pagbungkag ni Kristo mo pagpahulong sa ipapahulay sa mga Hudiyo kung saan nag-down. Klaro na. Okay. Sa numeros 30 numeros 15 a 16 sa 32 o 36 doon ang ibato nga nakit-ang nangahoy. Pangutan na pila na kabuok inyong ibato kay nakalapas sa adlaw igpapahulay. Kaya ang sugo sa Ginoo ipabato man ang makalapas sa adlaw igpapahulay. Okay, salamat. Tubago na to, Brother Kugtas. Yes. Okay. Sa pagkakaroon sa panahon... May padyong sa imong akwan, studio, saan na siya? Okay. Morning program na mo diri nga sa ni badyong ba? Go ahead. Okay, tubagan to pangutan na. Pinanakunong kabato kay karaan kani adtong panahon, ang pakitaan nga mugawa sa adlaw igpapahulay patungon man. Ang pangutan na pila na kabuk ibato sa SDA nga nakitaan nga nigawa sa adlaw igpapahulay. Kadtong sa panahon Ginoo gyapon gasugo adto nga ipabato. Di man ta makakuha na kay Ginoo may nagsugo adto. Unya sa panahon ni Ginoong Jesucristo, Ginoo po'y nag-ingon niya si kinsa tong way sala, mo'y muuna pagbato. But pasabot ni Ginoong Hesus nga ang paghukom umaabot 2 Corintios 5:10. Ato sa nang paaboton. Mo na nga mintras wa pa moabot ang paghukom, inanay tagbalik sa adlawng igpapolay para nga dili ta masilutan kay kung nagbatoon na ningon mas Kristo nga gisulat niya dito. Mo na nga gipaabot nato ang paghukom 2 Corintios 5:10. Dunay paghukom sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Brother Kugtas, wala tay panahon diri sa akong program. Salamat kayo sa inyong pagpasulod ako diha.